Sa Dalan sa Imaos, Mysterium Fidei Edition. Laing programa sa kahanginan matag Domingo, alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabion, nga hatod gihapon kaninyo sa Paris Teaching Committee kon Particum sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos. Kini aron mas masabtan nato ang atong Kristiyano o Katolikong pagtuo sa ingon nga ato kining mapuy-an ug mapaambit ngadto sa uban. Sa di pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagtuo, awhagon ko kamo sa makausapa nga magiusa kita uban sa inyong tagsa-tagsa kapamilya diya sa inyong panimalay sa padayong pagdaig sa Dios. Gamito nato ang mga salmo sumala sa nabatasan sa simbahan kaniadto pa og hangtod karon. Uban ka nato ang mga sakop sa parish choir alang sa mga awit, ang Apostolic Daughters of Mary sa pag-ampo sa mga salmo, o si Tuna Puda ang atong lektor karon. Himaya kanimo o Trinidad o sa kadyo sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon og sa kahangturan. Oh
Nagsangpit ako kanimo, Ginoo, tabangi ako karon. Dungga in taon ako inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso, ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabhion. Ginoo, butangig magbalantay ang akong baba, ingon man ang akong mga ngabil. Ilikay ako sa pagbuhat sa dautan, o sa pagtipon sa daotang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Dili unta ako makigsalo sa ilang mga kumbira. Mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo, ug badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong dautan sa pagdihog sa akong ulo, kay kanunay man akong nag-ampo batok sa dautan niyang binuhatan. Kung itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuon niya ang mga tao na tinuod ang akong gisulti. Sama sa kahoy nga bughaon, makatagkatagon niya ang ilang mga buko sa daplit sa lubnganan. Apan ako, Ginoong Diyos, magpadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intam itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag, kay ilang giandam kanako, ug sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya kanimo o Trinidad, usab Dios sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon ug sa kahangturan. Pagdaig alang sa Santissima Trinidad ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugid ko kaniya ang tanan kong mulok. Kitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na akong malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako. Milingi ako sa kiliran ko, ug wala gayoy mitabang kanako. Wala gayoy na nalipod ug nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, ikaw Ginoo ang akong tigpanalipod. Ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia. Dungga ang akong sangpit sa pakitabang, kay wala na ako'y kalauman. Luwas sa ako gikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwas sa ako sa akong kalisod, unya daygon ko ikaw, inigtigom na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pagdaig alang sa Santissima Trinidad, ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo, kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon, na tawo siya sama kanato. Og nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta o sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus,
ug ang tanang magsangyaw nga si Jesu-Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagday alang kaniya hangtod sa kahangturan. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Sa Dios lamang ang dungog ug himaya. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad. Ug matuod usa ka Dios ug halangdon, usa ka kiusa ug kasantos. Daig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya papakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad, ug matuod usa ka Dios ug halangdon, usa ka kahiusa ug kasantos. Ang Amahan pinagi sa Espiritu Santo naghatag sa kinabuhi diya sa pagkatao ni Kristo iyang anak, ug siya ang nahimong tinubdan sa atong kinabuhi, atong ipataas ngadto kaniya ang atong mga tingog. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan ug tunhay nga Dios, pinaagi sa ngalan sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo sa imong simbahan, ampingi kini sa kahiusa sa gugma o sa kahingpitan sa kamatuuran. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagpadala og mga mangangani sa anihon Ginoo, aron sa pagtudlo sa kamatuuran o sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug aron sa paglig-on sa pagtuo. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan, pinagi sa ngalan sa imong anak, pagpadalag tabang ni angtong nag-anto sa mga pagpanglutos, kay siya misaad sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuuran, aron maoy mutubag alang kanila. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan nga makagagahom, hinaot nga ang tanang katawhan mag-ila kanimo, hiniusa sa pulong o sa Espiritu Santo, isip usa ka matuod nga Dios, o ginaot nga sila mutuo, mulaom ug mahigugma kanimo. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan sa mga buhi,
Dadang tanan nangamatay sa imong walay katapusang himaya, uban sa imong anak o sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Karon magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong amahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo, dinasig sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuon nga pagtuo, pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o sa pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin ka nato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, si Father Bong nausab ang inyong kauban alang sa atong padayong pagtuon, may tungod sa atong pagtuo. Nasugdan na nato ang pagtuki sa ikaduhang artikulo sa atong pagtuo ni atong miagi natong panag-uban. Una natong gitun-an ang gitawag o mga Kristolohikanhong titulo. O gumana nato mahiskuti ang duha ka mga titulo nga makita nato sa kredo pagpadayag sa pagtuo ngadto kang Hesus. Ang mga titulong Ginoo o Kristo. Karon sa atong panag-uban, ato ang tutukan og tun-an ang musunod. Pulong sa Dios o anak sa Dios. Ang titulong pulong sa Dios wala gayud hisguti direkta sa kredo. Apan kini ang gipasabot sa pag-ingon, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Sa Ebanghelyo ni San Juan atong mabasa kining mosunod. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Juan 1:2 hangtod sa 3 o 10. Dinhi atong makita nga ang gipasabot di ay sa pag-ingon pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, mao ang pulong sa Dios. Og si Jesus mao ang pulong sa Dios. Gani ato puding makita diha sa sulat ngadto sa mga Hebreo kapitulo 1 bersikulo 2. Nini katapusang mga adlaw misulti siya ang Dios kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya ang iyang anak, gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Mga igsuon, ang mga pilosopo kaniadto kining mga tawo nga nagbugtaw, nangita sa kinaadman ining kalibutana sama sa mga Stoiko o sa kining kagrupo sa mga pilosopo, nanudlo nga una pagigama sa Dios ang kalibutan,
iyang gimugna ang logos. Kini pulong nga Griego, logos, nga sa ato pa pulong o kinaadman. Kining maong logos, pulong sa Dios o kinaadman sa Dios. Sa pagmugna niya sa logos, ang Dios mipaambit sa iyang kinaiyang Dios nun ngadto niini. Busa ang pulong, ang kinaadman, ang logos, dunay duha ka kinaiya. Ang iyang pagkalinalang sa Dios o ang iyang pakigambit sa kinaiya nga Dios nun. Apan hinumduman nato nga alang sa mga pilosopo, kining maong logos, kining maong pulong o kinaadman, dili hingpit nga Dios. Gitugutan sa Dios nga mahitabuting ni kini tungod kay pinaagi kaniya mugnaon sa Dios ang tanan dinhi sa kalibutan. Ang pulong, ang kinaadman o ang logos nagsilbing prinsipyo o hinungdan gani usab tumong diha sa buhat sa Dios sa paglalang sa tanan. Mao kini nga dunay tipik sa pagka-Dios sa tanan nga linalang tungod kay gilalang man sila sa Dios pinaagi sa iyang logos nga maingon nato mistiso nga Dios. Apan mga igsuon, di nato kalimtan o di ta kinahanglang manglibog. Lahi ang gitudlo sa mga apostoles o sa balaang kasulatan mahitungod sa logos sa Dios, sa pulong sa Dios, sa kinaadman sa Dios. Matod ni San Juan, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. O ang pulong nahimong tao o mipuyo uban kanato puno sa grasya o kamatuuran. Bisan gani ang sulat ngadto sa mga Hebreo, naghiskot usab bining maong kamatuuran. Naglarawan siya sa himaya sa Dios. O diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya ang nagkupot sa tibok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Dinhi atong masabtan nga ang pulong sa Dios, ang kinaadman sa Dios, ang logos, nakabaton gayud sa kinaiya sa Dios. Ang pulong sa Dios mao ang anak sa Dios. Siya hingpit nga Dios uban sa Amahan didto pa sa eternidad. O kining maong pulong sa naisgutan na sa unahan, nahimong tao o bipuyo uban kanato diha kang Kristo Jesus.
Mupadayon kita sa atong pagtuon, mingon ako kaganiha, ang pulong sa Dios mao ang anak sa Dios. Karon atong sabton unsa kining pagkaanak ni Hesukristo sa amahan? Unsa gipasabot ni ini? Dili gayud kompleto ang atong pagsabot o pagtuo kang Hesus hangtod nga dili kita muila kaniya isip bugtong anak sa Dios. Ang balaang tradisyon o ang balaang kasulatan nagpadayag ni ini. Si Jesus gitawag nga anak sa Dios. Ang pagtawag kaniya sa ingon nakabase sa iyang mga pulong o sa iyang mga buhat. Si Jesus kanunay moingon, akong amahan o inyong amahan. Apan wala gayud siya moingon, atong amahan. Unsa gipasabot ni ini? Nganong klaro kayo para niya ang amahan nga iyang amahan o ang amahan nga atong amahan. Pero dili siya apil nining maong kalambigitan. Tinigipadayag ang espesyal nga relasyon tali ni Jesus og sa amahan. Ang relasyon nga iya ra gayud ni Jesus og lahi sa uban. Aduna gani siya linahi nga pag-ila sa Dios. Atong nadunggan kining maong mga pulong gikan mismo sa ebanghelyo. Ang tanang gihatag kanako sa amahan og walay makaila sa amahan gawas sa anak og sila nga gipili sa anak aron ipaila ang iyang kaugalingon. Gani si Jesus mitawag sa Dios sa paging lahira. Sa atua, lahira gani sa iyang isig ka Hudiyo. Gitawag niya ang Dios nga Aba o Tatay. Dili kini ang naandang pagtawag sa Dios sa katawhan. Ug may tungod sa iyang mga buhat, anak kang Jesus ang gahom o katungod nga iya lamang sa Dios sa iyang pagpanudlo pananglitan, sa iyang mga tubag ngadto sa mga suliran sa katawhan, ug ang iyang pagpangayo sa tao nga itugyan sa hingpit ang iyang kaugalingon ngadto kaniya. Dios lamang ang makahimo ni ini. Dios lamang ang makapangayo sa tanan gayud kanato aron itugyan balik ngadto kaniya. Ilakip nato dinhi usab ang pagsabot sa pagtugyan ni Jesus sa tanan sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan. Ug tungod ni ini, ang tanan nga iya sa amahan na iya usab. Ug naglakip kini sa pagka-Dios sa amahan nga iya usab nga nabatunan. Mga igsoon, ang mga Israelita miisip sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Dios. Apan kini nagkahulugan sa ilang pagkapiniling katawan sa Dios ug sa ilang misyon. Sa tawag alang kanila ngadto sa pagkamasinugtanon ngadto sa amahan o sa pag-alagad sa amahan o sa kaigsuunan. Ang mga hari o katong gihatagan o katong danan alang sa katawhan sa Dios kitawag usab sa mga Hudiyo og mga anak sa Dios. Apan sa susama gihapong pagsabot, ang pagkapinili, ang pagbaton og misyon, ang katungdanan sa pagkamasinugtanon o pag-alagad. Apan lahi ang pagkaanak sa Dios ni Jesus. Ang pagkaanak sa Dios ni Jesus nagpasabot nga iyang nabatunan ang hingpit gayud nga kinaiyang Dios nun nga iya sa amahan. Matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios, matud pa sa kredo. Kahayag gikan sa kahayag, usag kinaiya sa amahan sa laing pagkasulti. Kung ang amahan Dios, mausab kini ang pagka-Dios sa anak. Si Jesus giila o gitahod nga Dios sama sa pagila o pagtahod nato sa amahan.
Kini ang nakalahi sa pagtuong Kristiyano sa ubang pagtuo. Kiniusab ang timailhan sa pagtuong Kristohanon. Ang katilingban nga Kristohanon mituo nga si Jesus dili lamang tao kundi Dios. Nagatuo kita sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Karon mga igsuon, human nato maiskyuti ang duha ka mga nahabiling titulo mahitungod kang Kristo, pagpadayag sa atong pagtuo ngadto kaniya. Mupadayon kita sa unahan sa pagtuki sa mao gihapon nga artikulo sa pagtuo, ang artikulo 2. Og sugda nato karon ang paghisgot sa uban pa mga butang nga makita kana nato diha sa maong artikulo. Partikular atong hisgutan karon ang mahitungod sa pag-anak sa amahan sa anak. Matud pa sa kredo, gianak dili binuhat. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Aduna man koy usa ka pari sa Alexandria kaniadto nga midumili sa pagdawat kang Jesus nga anak sa Dios. Midumili siya pagdawat kang Jesus nga tinuod gayud nga Dios. Ang pangalan nining maong pari Arius. Busa ang sayop nga pagtulunan nga iyang gihuptan, gitawag nato ni heresiya, nga sayop nga pagtulunan gitawag og Arianismo. Alang kang Arius o sa pagtulunan nga Arianismo, ang anak sa Dios ginetos sa amahan.
Kining pulong Genetos o sa kapulong nga Griego, Genetos. Kini nagkahulugan og binuhat. Ang anak sa Dios ginetos sa amahan, sa ato pa binuhat sa amahan. Matod ni Arius o sa pagtulon ang Arianismo, dili gayud sama ang pagka-Dios sa amahan o sa anak. Menos ang pagka-Dios sa anak ikumparar sa amahan. Kay ang anak gibuhat raman sa amahan. Sama kini sa pagsabot sa logos sa mga pilosopo kaniadto. Busa gipaklaro sa konsilyo sa Nicea ni atong tuig 325 sa kini kapanagtigom sa mga pangulo sa simbahan aron klarohon ang pagtuo sa Kristohanong katilingban. Nga ang anak genetos sa amahan. Dinhi dunay kalainan ang pulong gigamit nga Griego genetos. Genetos. Duha ka buok N ang nagsunod lahi sa unahan nga genetos. Ang atong giskutan dinhi genetos. Ang pulong genetos sa Griego nagpasabot gianak. Gianak. Ang pulong gianak dili sabton nga nagsabak ang amahan sa anak, kundili nga ang anak gikan gayud sa kahiladman sa amahan, sama nga ang usa ka bata nga gikan sa sabakan sa iyang inahan. Ang pulong gianak o sa lamang kapaagi o paglarawan ni anang maong kamatuuran nga ang anak sama sa iyang pagka-Diyos sa amahan. Kaya kung maghisguta sa pagkatao sa anak, wa man ni kalainan sa pagkatao sa inahan. Si Jesus gayud Diyos, gianak sa amahan. Sa ato pa gikan sa kahiladman sa amahan, ug way kalainan ang iyang kinaiya, ang iyang pagka-Diyos nun sa amahan. Unya gipaklaro pagayod sa credo. Gianak sa amahan ang anak sa wala pa ang katuigan, sa laing pagkasulti sa eternidad. Amguhan nato nga sa eternidad walay kagahapon o ugma, puro karon. Lahi sa kasaysayan dunay kagahapon, karon ug ugma. Busa dunay nangagina, dunay nagakahitabo ug dunay umaabot pa. Sa eternidad puro karon, presente. Busa sa paghisgot nga ang anak gianak sa amahan sa wala pa ang katuigan, nagpasabot kini nga walay nauna sa amahan o sa anak, kay puro man karon. Diya sa kasaysayan, ang amahan mag-una gayud sa anak, apan dili kini ang mahitungod sa Dios nga amahan o sa Dios nga anak. Naana sila diha sa eternidad. Kauban ang anak ug ang amahan sa wala pay katuigan. O sa wala pay katuigan, ang anak sa Dios sama na sa amahan.
maigsoon sa dili pa kita magbulag-bulag nining ato ang programa karong gabi una sa di pa nato kinitapuson buot na kung ipahibalo ang mosunod ilabi na alang sa mga parokyano sa San Isidro Labrador dinhi sa atong syudad sa Digos. Una, ang may tungod sa mga schedule sa mga zone meetings sa mga GKKs nga may tabo karong bulan sa Hulyo nining tuiga. Sa Hulyo 13 sa alas 9 sa buntag hangtod sa udto ang meeting sa Zone 2 dito sa IKP Mabini Extension. O sa pagkahapon sa maong adlaw Hulyo 13 sa alas 2 ang meeting sa Zone 3 dito sa JKK San Nicolas de Tolentino. Unya sa Hulyo 20 sa buntag sugod sa alas 9 dito sa Santo Niño Lower Igpit ang meeting sa Zone 1 o sa pagkahapon sa alas 2 sa maong adlaw Hulyo 20 ang Zone 4 ang magmeeting dito sa San Andres Bonifacio 8. Ikaduha, buot na kung ipahinumdum sa tanang mga GKKs nga himuon ang naandan nga binulan nga music workshop alang sa mga song leaders dito sa atong seminar house karong Hulyo 28, 2013. Ug sa maong adlaw usab adunay zone officers meeting sa alas 2 sa hapon dito gihapon sa atong parokya. Dugang pa ikatulo na kong pahibalo ang mahitungod sa pamaanggi sa pagpabunyag diya sa atong parokya. Ang interview sa mga ginikanan pagkahimoon matag Biyernes alas 8 hangtod sa alas 10 sa buntag. Kinahanglan nga naagayod ang amahan ug ang inahan sa pagabunyagan nga bata ug magdala usab sila og usa sa mga ninong ug usa sa mga ninang. Kini tungod kay pagka alas 10 hangtod sa alas 12 sa udto ni anang maong Biyernes himuon ang pre-baptismal seminar alang kanila. Gihimo nato kini aron mas mahatagan nilag atensyon ang mga pagtulunan kay posible nga masamok na ilang una-una sa adlaw mismo sa bunyag o di na makahatag sa ilahang atensyon ngadto sa seminar. Apan aduna gihapon pre-bap seminar ang uban pang mga ninong ug mga ninang matag Domingo sa dili pa ang bunyag. Busa muanha sila alang ni ining maong kalihukan. Ug sa katapusan mga usa na kita kabulan dinhi sa atong ministriya sa mass media nining ato ang mga pamalandong Sabado ug Domingo sa programang sa dalan sa Imaus. Alang ni atong buot mamahimong kabahin nining maong misyon sa pagpakaylap, sa pulong sa Dios o sa pagtuo diya sa kahanginan. Mamahimo ka mumutawag sa atong parokya sa San Isidro Labrador sa telepono 553-2893 alang sa kasayuran sa unsang paagi kamo makatampo. Salamat kaayo. Og lagi tungod kay wala na kitay panahon, temporaryo usa akong manamilit kaninyo hangtod sa sunod natong panag-uban. Ang programang sa dalan sa Imaus, Mysterium Fidei Edition, buot magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin nining pamalandong nato karon.
ang San Isidro Labrador Parish Teaching Committee, ang SIL Parish Choir, ang mga ADM Sisters, o kang Jun Apuda, nga mo'y atong lektor karon. Salamat usab ni atong nahilambigit sa technical nga aspeto nining atong programa, ang Gold FM 103.1, sa ilahang manager, KTL, ang Juliet o Dr. Monteverde, sa Exodus Security Agency, sa MCA Production, kang Mabi Magpayo, Edwin Diano, ug uban pa nahimong kabahin nining atong tulumanon, ug sa tanan nga mga naminaw ug nagasunod sa atong programa, daghan kaayong salamat. Alang sa dugang kasayuran, mamahimong mutawag sa opisina sa parokya sa San Isidro Labrador, nining siyudad sa Digos, sa telepono numero 553-2893. Napaabot na nato ang pagtulunan may tungod sa atong pagtuo. Hinaot unta nga ato kining paningkamutan nga dili lamang makatunan, kundi ato gayong ikinabuhi matag adlaw. O mapaambit usab nato unta kini ngadto sa atong mga kaigsuonan. Hangtod sa sunod natong panag-uban, kini si Father Bong Lunas nang hinaot nga panalanginan unta kamo sa makagagahom nga Dios. Ilikay kamo sa tanang dautan, ug dalon kamo ngadto sa kinabuhing dayon. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen.
Diyos sa